Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus! Magtutulong! Kaluyin taon kami! Nakita sila ni Jesus og giingnan. Lakaw, ug pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianhon kadtong tawhana. Unya miingon si Jesus, Dili ba napulo man kataw ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat? ug miingon kaniya si Jesus, Tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa pariseo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kubrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Diyos, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, nga ang kubrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kayang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas.